namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagi dumtanamo, dili na mag-usab kami. Ug ako kaninyo makigubay. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Mga igsuon, padayon ta nga magampo sa Ginoo alang sa panginahanglan sa tibuok kalibutan, labi na ang pagsulbad niining atong pandemic nga giatubang karon, alang sa kabag-uhan sa pagtuo ug kalig-on sa pagtuo sa mga katawhan, pagtuo ngadto sa Dios, alang usab sa ato mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit aning atong gipamaligya nga mga slots, no, kaning atong hope and opportunity o prudence and healing slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Kaluy-i pagmando ang among kasing-kasing o Ginoo, kay kun wala ikaw dili kami makapahimuot kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisuginlan ako sa Ginoo bahin sa laraw sa akong mga kaaway, batok kanako. Sama ako sa maagop nga nating karnero nga patyunon. Wala ko masayod nga naglaraw di ay silag dautan, batok kanako. Matud nila, putlo nato ang kahoy samtang ligon pa kini, ato siyang patyon aron wala nay mahinumdum kaniya. Unya nagampo ako, labing gamhanang Ginoo, maghuhukom ka nga matarong, nagsusi ka sa kasing-kasing ug hunahuna sa tao. Pakit-a ako inigpanimalos mo kanila, kay gitugyan ko naman kanimo ang akong mulok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoong akong Diyos, nagadangup ako kanimo. O Ginoo
nagadangup ako kanimo. Luwas ako sa mga nagukod kanako, ug palingkawas sa ako. Tingali unyag mahimo ako, nga sama sa gitukob sa liyon. Kunis-kunison, nga wala gayoy mo tabang. O Ginoong akong Diyos, nagadangop ako kanimo. Hukmi ako, Ginoo, kay nagmatarong ako, ug tungod kay wala ako'y sala. Laglagang kangilad sa dawtan, apan sag nga ang matarong. Utig usisa sa kasing-kasing, ug sa kalag, o matarong nga Diyos. O Ginoo akong Diyos, nagadangop ako kanimo. Taming sa akong atubangan, mao ang Diyos, nga nagaluwas sa matarong o kasing-kasing. Matarong nga maghukom ang Diyos, usa ka Diyos nga musilot sa adlaw-adlaw. O Ginoo akong Diyos, nagadangop ako kanimo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Daghang mga tao didto nakadungog kaniya nga misulti niini og miingon sila, kining tawhana mao gayod ang propeta nga atong gipaabot. Ang uban miingon, siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban usab miingon, ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nagingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug mataw siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa tungod kaniya nabahin ang mga tao. Apan ang uban gusto unta nga mudakop kaniya apan walay nakahimo pagbuhat niini. Ang mga sundalo namalik ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo ug nangutana kanila, nganong wala man ninyo siya dad-a dinhi? Ang mga sundalo mitubag, wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Ang mga Pariseo nangutana kanila, hasta ba usab kamo nalimbungan niya? May usab ba sa atong mga kadagkuan o usa ka Pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises, busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Hesus kaniadto, miingon kanila,
Sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay ug maila kung unsay iyang nabuhat. Sila mitubag, taga Galilea ba usab ikaw? Nan pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pagayoy propeta nga naggikan sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining garbo, naba mo'y garbo? Unsa man ang garbo? Pride. Kana bang ikaw ragi sakto mo ginay mean nga kana ganing description anang pride. Kana bang tao nga murag paminaw niya siya ragi sakto nya og naa gani sukwahi sa iyang gisulti pulos na sayop. Saman, wa mo anang klasihas batasan? Usahay. Na ano? Kaning nagwali na. Kusugag tingog na. Otrosan mo. Kamong niingon nga naa, mga garbuhon mo. Mao na ang garbo. Unya, ang dako kayong dimalas baka or kangilad aning garbo mo nang gitawag na siyag the prince of all sins. Siyagi amahan sa tanang sala. Ang nakaapan ana kay kanang mga taong garbuhon dili makakita og kamatuoran, di sila kakita sa truth. Ang kamatuoran wa di gid la makita kay kining atong kaugalingon matod pa sa mga spiritual guides, mura man kuno ni siya og kananaang sibuyas ba? Kining atong self ba? Kanabtang Bombay, sibuyas gud. Naamnay daghang mga pak no kanang iyang ana-ana og sigihan gina nimog susi, sigihan gina nimog paksit, mo ending gyud ka nga wa di ay. Wa gyud di ay. Empty kini atong self. Empty man eh. Nandan, ikay sakto. Maingon karon ako. Kanas father, naaman ay chicks. Pero katong imong gibuhat kay galagot ka nako. Imo kong gidaot ba? Siyasa mo na nagpuyo yang chicks. To dito. Ato-ato una. Ayaw lang. Di ba? Wa na. Wagtang na. Basta nahibaw ko. Hibaw ko na. Ang imo na panaot ragyod kanas father, hingwarta man na. Hingwarta na. Yan siya, asa man iyang kwartang daghan. Ayaw na lang, hibaw na ko. Mao na ang mga garbuhon. Og imo siyang sundan ba? Mo ending nga wa di ay. Di mo to. Para gud nang garbuhon, eskwela gid ha? Eskwela gyud. Kay unsa na lang imong kaugmaon og di ka mo eskwela. Nya moingon dahil itong usa, bisag ako moingon ko, naalagi dito'y nurse nga napriso sa Cebu City Jail. Gisintensyahan pag yun og life sentence. Naalagi dito'y engineer napriso lagi kay namaligyag Shabu. Naalagi dito'y lawyer nga napriso sad kay kaso estafa. Nya tinuod pa ng imong giingon na kung mo graduate ka og kurso maayo kag kaugmaon. Si Jesus lagi wa lagi to ka graduate, wa lagi to ka eskwela, nahimo man laging manluluwas. Si San Pedro wa sa to ka eskwela, nahimo man laging unang Santo Papa. Si San Jose namanday rato, nahimo man laging amahan sa tibuok simbahan. Ang ato laging silingan nga pobre kaayo, mao man lagi sangpiton basta mo clog up ang kanal. Mao may mo kabkab dito sa mga kanal, mao may mohimog kanal nga magantos anang init kay tanan. Naalagi tay silingan nga profesional nga porti narong nindutag trabaho diha sa gobyerno, sige malagig pangurakot.
Nya raba ang iyang kwartang gikurakot mao pagigamit pagkural aning atong agianan nga di na gid hinuon ta kaagi. Nya mao nay nindot nga kaugmaon. Mao na usahay kaning atong mga isulti bitaw nya musangko pagyug kasuko wa gid nay kamatuoran. Muna sa unang pagbasa si Jeremias nga buutan kaayo nga propeta nangandoy pagtabang siyang isig katao ang mga pagarbuhon nga mga leaders sa katawhan nagplano nga patyon siya. Pero tanawa ang taong mapaubsanon sama ni Jeremias, igo ra siyang niingon, Ginoo, ikaw nalay mag-igo nila. Ila kong giplanuhan nga patyon, naghimo na silang mga laang para nako, pero ikaw ragi makapalingkawas nako. Kining mga mapaubsanon sad mga igsoon, kining mapaubsanon ba, di gid na masuko. Oh, kaning mga pagarbuhon, pirming masuko. Kanabitang pari nga inigsod sa sakristi gakusmod ng naong. Oh. Maoning nagwali. Kay dagli kay makakitag sayop ning mga pagarbuhon. Pero kining mga mapaubsanon sama ni Jeremias, sama ni Hesus, dali kay makakitag nindot bisan diha sa bati kaayo nga sitwasyon. Oh. Sinangka si Jeremias gidumtan sa tanang tao, gilotos, kakita pag isyag nindot, Ginoo, ikaw ang akong manluluwas, dili ko nimo pasagdan, imo kong tabangan. Muna pagtubag nato sa salmo, sa itong tubag, kung man ni tingali, kang sulti man ng Jeremias, O Ginoo akong Dios, nagadangop ako kanimo. Nabi tayo sa kainahan, ingon ako, Father, tabangi ko ang akong bana nangabit, ang among anak nga upat ka buok gibiyaan. Ako di akos gawas nang inabuhi kog maayo para sa among pamilya, giusik-usikan lang dahil animal kong bana. Ana, unsa may akong buhaton ani Pader? Purti naman ning sakita, ako din giingnan, congratulations, naa nakakaroy kahimtang nga sitwasyon nga makapraktis gyud kag maayo sa sugo ni Kristo para nimo isip asawa og inahan. Unsa mang sugua Pader? Nako kana bang mayon kang for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Mauna ni ron, matuma na gid na, congratulations. Awa na gid siya ni text na kog balik. Hibaw jud ko ato nga nagsigi tog yaw-yaw. Blisto di pariya, buang-buang kaning pariya, tiwasan manunta. Para sa mga mapaubsanon, kanang mga bati nga sitwasyon, mauna nang panahona nga motubo ang imong mga virtues. Kay kaning ato go mga maayong hiyas, mga virtues, dim ani mo liho kun way giatubang nga sitwasyon. Sama ng pusil ba? Ang pusil di man na mo buto kung wa kay kaaway o wa kay pusilonon. Mura kag buang magsigig pamusil, way lami ipusil basta wa kay gitarget. Pero butangig targetonon, apurting alegriha. Parehas boxer ba? Kanang boxer magsigilag sumbag sa pansimbag, murag buang mo na mangita gina siyang sparring mate kay nindot kay sukmago ning naa kay boxer ko ka nga kisay mo sukmagon katuding pansimbag nga di man tumusukmag og baos. Moro to imong practice-practicean pero mangita gyud kag kontra. Monas Manny Pacquiao karon bisag pila na edad niya? 40 na kapin. Mangita pag gid siya kontra kay ngano man boxer man gud siya. Pangutana siya ngano man Senator Manny nga naa naman nimo tanan ang imong record sa boxing world di naman na matupngan. Nya sinisad sa record nimo sa mga Pilipinos nga nahimong successful, lisod naman sa kinang tukman ang imong naabot ron gikan ninda kag ice water nya karon senador na ka. Ingon din siya, ako mangunang gugma ang pagboxing.
Mangita gyud kog kontra ang masag si Jinky akong kulatahon. Mangita gyud kog kontra. Mao na og imo ganing gugma ang pagkakatoliko pangitag yawa. Haron ma-practice nimo ang imong pagkakatoliko, mahadlok na manuog yawa anon. Maobitang ni Anhis Kristo aron pagbuntog si yawa, nya sunod-sunod kang Kristo nya hadlok daig mga yawanon. Muna si Jeremias nakita niya na mao ni pinakanindot. Diri sad sa atong ebanghelyo si Jesus nakita pod niya nga maoning mga tawhana akong gianhi, maoning mga tawhana ang akong pasabton nga sayop day sila. Nagyaw-yaw sila dire. Pirmig yung masupo ni kani bitang mga tagas o garbo, pirmig yung masupo. Iyang giingnan ang mga sundao. Nganong wa man ninyo sila dadadin eh? Nganong wa man nimo dakpa tong Hesus? Ingon na mga sundao, stilan sir, karon pagin may nakadungog og tao nga grabe kayo mo explain og kanang pasabot sa Biblia. Ha? Kamo nailad mo niya? Mga wasad mo'y alamag. Di ba anak to? Ang Mesiyas adto mataos Bethlehem sa lungsod ni David. Diin man mataos si Kristo. Ibaw mo. Oy, tubag. Nautro sa demo. Si Kristo dito mataos sa Bethlehem, sa Belen, sa yuta ni David. Kay naatol man tong nagpasinsos si Jose, kay kaliwat man siya ni David. So natao gid siya Bethlehem. Secret lang, kay dito raman intaos pasungan, wa man gibandilyo nga di ana ang Mesiyas. Dito raman sa pasungan ang mga pobre raman nga mga magbalantay sa hayupan ang nakakita. Wa may mga leaders nga nakakita. Nya paghuman sa niya atong katao, gipangita mang Herodes ni bakwit mas Ehipto. Di wa gi naka-record nga atong panahon na way naka-record nga sa Bethlehem siya na tao. Gikan sa Ehipto pagbalik, Herodes naman ang kato naman sang anak ni Herodes ang nagdaa dito sa kaning sa Huda. Aning bakwit sila ngadto sa Galilea. Motong dito na siya gatubo sa Galilea. Pero wa sila kahibaw dito di ay matao gyud sa Bethlehem. Natuman gid ang kasulatan. Nya nasa sila gisulting lain katawanan kay ba? Duna bagoy Parisiyo. Kay kaning Parisiyo mao man ang nagtuon og maayos balaod. Duna bagoy Parisiyo sa atong pundok na mituoan ng tawhana. Uy, kanides Nicodemos, usas ilang mga tinamod kaayo nga Parisiyo, ni ngadto mo din siyang Hesus. Di ba siya man to'y niingon nga, Lord, unsa man gining imong pagkatao? Ingon dahil si Hesus, di ka kasabot ani kung di ka matao pag-usab. Niya, musod kustiyan sa kong inahan. Niya, Parisiyo ka, kabugo sa nimo eh. Nya mo tong ni-explain din si Kristo, for God so loved the world that He gave us His only Son. Kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanan. Naminaw mo ni ang lecture ni Kristo ngadto ni kani si Nicodemo. Oy, niingon tos Nicodemos. Ingon siya, nganong gasige man taghukom niya nga naa magid unta type desiderata na magidon tatay SOP nga dili ta mo hukom sa tao basta di pa nato mahibaw-an ang iyag yung kamatuoran, di pa nato siya mapasulti. Nganong gasige naman tarong hukom niya? Suko na sila. Unsa man ka? Tuos ka niya? Otro sa ka? Parisiyo mga ka? Pagtuon og klaro, bugo man kang parisiriyuha ka. Kanang mao na ang mga taong garbuhon, di ka kitag kamatuoran, pirming suko, pirming sayop. Muna kamo mga pagarbuhon diha nga nanimba, apil na ning nagwali, hunongon tanan ning bisyuha. Ilisan tanan ni og pagpaubos. Ug ang taong mapaubsanon mangita gyud nindot or makakita gyud nindot diha sa tanang dapit. Parehabitas bata na akong nakit-an nga gibunog sa inahan. Ang iyang duaan giguba sa inahan dito ilang tugkaran. Buang ka, di na ka musak ka diri. Gamay kayong bata, 2 years old. Iya pasakon, duwa magi dito. Muhilak man, gubon bitaw tong iyang trak-trak nga plastic. Hilak ang bata, sikad-sikad siyuta. Ingon ding mama,
sakang mama nga to, mga pobre kayong mga anak, saka ding mama balik, bahala ka diyan, matay ka diyan, buanga ka, may ratag, matay ka diyan. Sige kisi-kisi ang bata dito, ligid-ligid si yuta, pati man sakit ang giguba iyang duaan. Wada ngatig 5 minutos, nahilom ang bata. Kung sa may gibuhat, gasigig ana siyang kamot sa bunbon, niya ibutang siyang niya inikahog sa bunbon rin, iya sang sauron, ana nasan siya, lingaw kay siya, iya ibubo ang bunbon rin, niya sahod na po siya, lingaw kayong bata. Nakakita sa siyang duaan, ang bunbon. Kamo, inyong bana, mangabit, muduwa mo skabit, makigduwa mo skabit, makigpangaon mo skabit, og dili gani pagarbuhon ka. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, ang Ginoo maoy atong manlalaban og magbalantay. Busa atong idangop kaniya ang atong mga panginahanglan uban sa pagpaubos, moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o mga kaparian, nga diha sa paggiya sa Espiritu Santo, ilang mabantayan ang ilang tagsa-tagsa ka mga panon sa tinuod nga dalan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga namunuan sa atong gobyerno, nga pinaagi sa walaang Espiritu Santo, ang manlalamdag, ila nang mabatunan ang kahayag sa Dios sa ilang pagserbisyo sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga magabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, o ubang hutong sa katilingban, nga magabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kandungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nihalin na ni ining kinabuhia, nga makapahulay na sila sa walay katapusang kalipay sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Mahigugmaong Amahan, ubani kami sa among pagpangandam alang sa imong pagkabanhaw. Dawata ang among mga giampo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa bupa ug santusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo ulangit mong amahan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa tugapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Malukmay unta ikaw Ginoo ining among gihalad nga mga gasa, daniha nganha kanimo ang among mga masinupakong kabubuton, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among mga kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usanan sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usanan sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kad-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubad kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuo, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilid ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. With you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
To your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am. Magampo kita. Ginoo, maghinlo unta kanamo ang imong mga sakramento, maghingpit kini kanamo sa pagpahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diosnon nga panalipod. Pero mahitabo ra ni kung kita mapaubsanon dili mga pagarbuhon. Atong update sa nahalin sa atong mga slots as of yesterday sa atong hope
and opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong mga projects. Ang nahalin miabot na og 1,402 slots. Pakpak. Ang sa ato sad nga prudence and healing slots nga tag 1,000, ang nahalin na sad niya karon niabot nag 283 slots. Pakpakyapon. So ang atong available slots para sa Hope and Opportunity 3,598 na lang. Daghan pa bitaw eh. Ang ato sang aning Prudence and Healing 217 slots na lang. So pagdali mo palit labi na ning Prudence and Healing kay sig mahutda niya mo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos. Namatay si